Na, wagi mo laman ng uban. Oh? Oh, wagi yun. Wagi yun. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Pagsugat ni bibi mo sa tagda. Ato lang may galang yagi kato katawa ha. Wagid tagad in taon mga sukit ni paminaw. Mao ni ang pagpamauli nila o atong tagad pagtagad pero sama ni si Paul na pay flash report gamay lang ha. O karon lang dong asa dong. Kay flash report sa tadong na si Nanas Paul sa linya. O karon taon lang si Paul na lang. Ato sa unahon sa video be. Sige video dong. Pagabot sa mga OFWs tanawa ra. Wa mga higala tagdas Marcos murag kuan lang gyud tawa. O sige sige. Naman ni sa audio wala. Oh. Wa lang gyud siya. Wagi hangop, wagi hangop. Moraling ordinaryo lang kayo. Na mauli mga OFWs, wagi manghigalay hangop sa presidente nga kuan. Wagi yun. Askang laaya gyud kayo ki. Bye-bye. Bagay tagdas BBM. Bagay yun. Kanon, video man na. Di ba ni atong video may lang nga kita nagkuha? Tawa na, mga OFW na mauli na. Pag-abot. Villamor Airbase ni. Wag yun. Ay pakita tong naong ni BBM ka na nas BBM dong. Nay uban po niya kon, gamay kay porsyento nga kon. Usad duha batok mo kani o. Na wagi mo laman ng uban. Wagi yun. Wagi yun. Stilan. Wagi sa mga tao, sa BBM mo, naglakaw lang sa mga higala. Kini video man, di man ni makuha, no? Akong gitan ang video mga higala akong gi-describe kaninyo. Nga na, lakaw lang siya taon. Ordinaryo ra kayo. Wala ingon nga daw na hangos, nga hangop. Luuya mga higalang BBM mo, tama o? Nara dyan, naipon na siya sa mga media. Ano?
Wa gyud tagda. Na. Kana presidente na ni sugat ang presidente dito. Pero ang mga OFW mahigala. Wa sa mo kay tungod lagi na kuan lagi kanang dugay kay nakalihok ang gobyerno ba. Pag primero pagkagubot niyo dili pa makalupad dito, wala pay kuan. Daghang mga kuan ba? Mga excuses. Unya ngo ba mga nasod kay imong kauban dito kay ang imong kauban ang uli na. Kay ilang gobyerno paspas dilihok. Nya nga tuwa. Di pagpamauli sa mga OFWs, kakuan niyo sila. O kana ng sugat din na, ibutan ka lang si kana na ang kanhi Presidente Duterte na, hindi mo hangop na sila na mo lamano sa mo hangop na sila diha, hindi gani, bisag si Sara lang na Pero kini mahigala si BBM, wa yun. No? Nadi man na, kung nang ato, kay Kuman. Mo mga gini na hitabo, ha? Unsa man itong stinger kay, tawangin sa kundi kay murag gawa naman mo andar kay, ha? Ada na, andar na di ay, murag nga suko baka sa kong komentaryo. Agi talaga ito katawa may ubang mga nasod immediate nilang reaction agi panguha na dahil nilang ilang mga citizens. In fact, ang Singapore niingon pa mga ganitay, sige wa pa man inyo eroplano, amo lang, sakay lang mo sa amo. Kay tinabangay na bala kay giragod. Aray na lang mo dire. Karon after may gala hapit mabot sa kabuan, mo ipapamauli. Nalubat-lubatan na kas mga missiles dito kay di usab gi mong tinagdan mga sukiting paminaw pag agi nila ilang gilabay-labayan sa BBM oy. Kana ko man na di man na mabaka kay video man na. Nga naa man na nakuha man na maong video mga sukiting paminaw. Di po na ako na uban suko ako may nakasukan ninyo nga di man ako nag-text video gani. Gumika na kay kanabang dili ba makarelate ka sa mga OFWs dayon? Di ka karelate basta sa mga tao mo na mga tao dili mo hangop kay pareha na, yan daw, ang mga tao naka-feel na, gasolina taas na kayo, tanawang presyo, grabe na kayo. Kami dili kuha namin, nagdaginot namin, nagbaktas namin, ang bugas mahal. Nya mingon na Malacanang, wala man normal pa man. Yung makaingon yung mga tao, di man kakarelate na mo, di man, waman tayo magkasnabot aning kalakiha. Oo, kini mga higala, balik to gamay ko nun siya. Kaya totoo ang kuhan, pag agi nila mga kagalaan nga naa si BBM, tanawa, doon ay, doon ay usa nga kuhan, lamano, usa, daghan yun ang wak mo lamano. Oo. Wa lang. Mura di presidente may naa. Oh, gusto ta sa mo lamano gani nga kwan, paduol siya wa gyud. Wa gyud sa tagda. Oh, wa gyud. Tani hihugpos na lang gani. O ni ipon sa lakaw dito mahigalang kwan, wa lang. So medyo wala ba ingon nga kon ba? Kada bang pre ba ng artista mo agi ba kay ba nga muhangos gyud ang mga muhangop gyud mga tao, no? Sus, doon sana man yung kalakiha. Nya mo ni mga kagalang hunahunao ni Leni Robredo og magpa-endorse sa iniga 2028. Unsa man yung kalakiha ron? Okay ba ka niyang power of endorsement? Nya, tanawa, ang mga OFW mahigala di magani duol niya. Sao man na. So murag doon ay something gyud. Napo di po ni mo ma-question mga OFWs doon na po ilang kaugalingon nga kuan. Kani atong obserbasyon mahigala base lang ni sa kuan. Base lang ni sa nakita to sa video. Doon na po iban mahigala mo comment nga kuan. Kani akong komentaryo base sa to nakita. Ebidensya man na nakita. Na po iban mahigala mo kuan sa atong di man ako nag-video pod ana. No, sila naman ang naa. Nyawa tagdas BBM mao man nahitabo. No, ang mga OFW sa kakita wa lang gyud. Wa ba ingon nya sis naa ng presidente paduol na day ba? Mula mano, mapasalamat ana wa oy. Mura ga gi-snub sa mahigala. Wa siya ko na. Mura say kamatuoran mga sugid ti paminaw. As kang paita ning kuana. Nya ikaw unta magkabantay sa Canada mo maglahi magtinagdan ang mga tao nako. Ngano ka na unsa ka ko ani ha? Makakon ka ba ako na siguro ko i-change? Di nagkakakuhag feedback ana. Wa na gyud ka sa unta man. Ug kana pong mga naa sa mga tao sa palibot basi Mr. President na siguro kuan nga na siguro tay gamay nga kuan siguro na siguro tay usbon gamay ana. Strategy ba ninyo ba unsay mga laing strategy nga mohangop ni mga tao ngano man ni nga kuan man? Wa man say gana gyud nga mohangop. Wa man say kuan. So naagi siguro ko mga bagong bayani ko ni sila, ha? Kining ato mga OFWs. Sila may mga bag-o mga bayani, unya kana mga bag-ong bayani. Wa gyud mga higala mo hangop sa kuan kani pila ra man kabuk ang nila mano.
O, tao, mas daghan yun ang wa mo laman, no? Kuan lang siya. Labay-labayan lang. Sama na yung ordinaryo na kayo, no? Wa, yun,